Tara! Asa mo gikan to? Naghanan na yung gidala oy. Hoy! Ata na mo! Daw. Ganag dala ni mo gaw eh. Go! Siyong katong rigaw! Biya, ang hugasan din mo yung hugasan! Ganag dala ni mo gaw eh. Asa kagikan gaw? Di ba gaw, nag-inyo man sa kuha na mangita ko trabaho? Niya mo siya gibuhay triya, ang gapon man siya katog. Sinsya kay gaw. Go, sabayang si Murakit eh. Sa trabaho ni mo gaw. O pas bayod na ka, kay wak may pulos diri ah. Sige gaw. May lampod, makatabang-tabang ko diri ah. Kabalo ka? Sa trabaho na ko? Oo gaw. Kay naong pala ni mudaan. Kabalo na ko. Unsa man? Sus, kawatan ka na. Tama ka, kawatan to. Kung tapag ko pareha niya. Sure ka gaw? Kita ka ne? Kinawat ko ni. Sabot. Ipakaon mo yung kinawat gaw. Lain pod. Di iya tag-diskarte gaw. Kung diri ka sa syudad, kung wa ka diskarte, pas mo ka. Mali ka gaw. Kadako pa ni mong lawas. Himsog pa ka pang lawas niya. Di ka mangitag tarong nga trabaho. Kaya nga no, kung mangita nagtarong ng trabaho, dapat nagsindo. Unya, abusaran para sa tunga mo. Di ko gaw. Di ko gusto makakaumigikan sa dautan. Ug isa pa bata pa sa itan. Mauday pang biyaan mo nanay. Kay mga takula mo dagko. Sa simpleng pangawat, di nyo mahimo. Di na ko gusto nga masundog imo ang binuhatan. Sige, kung mauna nyo panglayas mo diriya. To, unsa plano nimo? Hamo ta padulungan ni. Gaw. Ang una ng baton gaw, dapat stretching. Unahuan mong kamot para dali ka kailog. O, kay kadua, ang tail para di ka magukod o pusog ka mo dagan. Sunod gaw, siko-siko. Kung na magurit mo, imuha ilang buyog. Gaw, ang ikatulong, ang importante na tanan, ang purong. Okay na ni gaw? Kada mong style gaw, wala nga palagmas para di ka makita sa mga tao. Ang ikuupat daw, li ang matrix. Una ba nakabantay kung naaba si brother. Ang ikalima, teknik kung manakpan kag pulis. Kung saan na gaw? Sundugan ko gaw. Ayaw sir! Ayaw sir! Manuwi ka sa kuha sir! Oh sir, di ako masab sir. Nagbago na ko. Ayaw lagi sir! Sir, kanin libre sa mga sir. Di mo na pwede. Dapat duha ta. Handa magagaw? Oh gaw. Tara! Akong bag! Hoy, akong bag! Hoy, akong bag! Ito maning lugar na diri, oy, dagan mang kawatan, akong kwarta, akong dalan, tos ba? Asa mo gikan to? Naghanan na yung gidala oy.
Mo ni trabaho na mo tan. Ah, sige to, sige to. Gaw. Ibuhat ako ni para makakaunta. O para makatabang po gusto mo ha. Pero hinaot. Unta nga di makabalo si Itan. Kung unsa atong binuhatan,